Atong tukion ang sugilanon nga nahitabo sa Sulusi Adventist High School di nagtungha si Sibong Gili. Kini usa ka kahibulungang sugilanon nga nagauluhan pag-ampo alang sa ulan. Walay ulan sulod sa daghang bulan. Ang yuta sa Africa nangauga og nangabuak na. Ang mga tanom nga mais ug trigo nangamatay, apil na ang mga utanon sama sa kamatis, sibuyas, carrots ug patatas. Ang Sulusi Adventist High School sa Zimbabwe diin nagskwela sa Sibong Gili nga 22 anyos naapektuhan pag-ayo. Ang mga uma ug tanom nga gisaligan sa mga estudyante alang sa ilang matrikula ug pagkaon sa cafeteria nangalaos na. Nahadlok ang tanan nga basin masirado ang eskwelahan. Ni anang panahona miubos ang tubig sa dam nga ginasaligan sa eskwelahan ug sa kasikbit nga mga lugar. Gipahigayon ang water rationing 3 ka oras kada adlaw gigamit ang gripo, buntag, udto ug gabii. Kana ra nga tubig gigamit sa pagluto, pagligo, paglimpyo sa mga plato ug pagpundo og tubig. Tungod sa kakulang sa tubig, lisod na ang kinabuhi. Apan sa taliwala sa kalisod, nagtigom ang mga estudyante ug magtutudlo para sa usa ka prayer meeting sa Miyerkules sa gabi. Ang pag-ampo ra gayud ang makasulbad niini, ingon sa usa ka leader sa eskwelahan. Gidani ang tanan nga mag-ampo sa Vesper meeting sa Biyernes, sa Sabado nga simba ug sa Sabado nga gabi. Si Sibong Gili ug ang uban nag-ampo. Nagbahin-bahin sila sa mga grupo ug nangayo sa Ginoo ug tabang. Ginoo, lisod kaayo magpadayon sa imong buluhaton kung walay tubig. Ang pag-ampo sa usa. Ang uban na nagpuasa, kausa lang mukaon kada adlaw o tibuok adlaw nga walay kaon. Sa 2 ka bulan nga pag-ampo ug pagpuasa, daghan ang mihuna-huna nga masirado na gyud ang eskwelahan. Apan wala gyud kini masirado. Bisan pa sa kakulang sa tubig, nakalahutay ang Sulusi. Giilan ni Sibong Gili nga ang gamay nga tubig nga ilang nakuha maoy milagro nga gipadayon sa Ginoo hangtod nga miabot ang ulan. Sa pag-ulan, nagsaulog ang mga estudyante ug magtutudlo. Napuno ang simbahan sa mga magpag-awit ug pagpasalamat sa Ginoo. Nakapadayon pag-usab ang ilang pag-uma sa eskwelahan ug miuswag pagbalik ang kinabuhi sa eskwelahan. Karon, nagtrabaho na si Sibong Gili sa Sulusi University. Matud niya, ang Ginoo nagapanalangin sa Sulusi. Nakita gyud nako sa akong kaugalingon kung giunsa niya pag-amuma sa among eskwelahan. Ang Sulusi Adventist High School natukod duol sa Sulusi University pinaagi sa tabang sa 13th Sabbath offering sa tuig 1994. Sama sa panalangin nga ilang nadawat kaniadto, ang imong halad karon makahatag usab og dakong kausaban sa Zimbabwe ug sa ubang dapit. Salamat sa imong madagayaon nga suporta karong umaabot nga Setyembre 27.